So what's up guys? It's Mark Nicolas. Natakaroon sa Butuan City, SM. Kita mo ng watson guys. Paano kadlukan si mga lalaki guys. Kumusuroy lang mga bae Unsay guys. mga bae? So munaog sa tano. Kay maghuwat tag gaya po ni munaog ng Unsay skeletor. naog natuog ka? Hectic kayo ah. Lolo, nakita mo na nagkalo guys. Badong na sila mo to. Kabawaga sila eh. Kita mo na nagmas guys. Huwag mo kailangan ay. Labayar ko. Sweet sa mag-ama guys oh. Swerte ra kayo ng mga bata ba, kompleto sila ba, na mga magpapa ba. So are sa ta shakies no, kay mukhaon ta ba, pero wa man day ko kadalag parta ay so. Balising sa tay. Are sa ta kay mag na ay mayohon diri ba. Tay murag puti ba. Isa ka ni ha, lingkod ba. Oh? Nalay partner ba. Isa ka niyang ka-partner ba. Ayay, nag-photoshoot ni ba. Klaro ana natuog ka. Ayay, model sa kape bay. Ni 3 in 1 Nescafe bay. Ay lain pug barako bay. Yawa, sumangil ta diring lakaw-lakaw. Sumangil lang gyud hagit. Sumangil sa ta, lakaw-lakaw ba. Ikaw ram ngamong man ka. Picture pod ba aron ingnon ba. Ato silang picturean ba. Isa tamang galawan lang ba. Sirtias lalaki ay. Nagkatapad pagkapa, nakakapi pa, bahala pud mo day lakaw sa ko ay. Aris atas choking siguro bites kay murag nindot siguro diri bay. Sa man ni nindot saka sa lang Unsay bay saka murag panaog man na natuog ka. doduha ko na. Ay, balising sa lang ko. Di lang kumsaka. Diri sa lang ko ha. Isa ha. Kita mo nang duha ka laki guys, sweeta guys. Oh, sa man sila mag-uyab siguro sila bukaya kalakoy mapandol man sa tanin niyo eh. Tan-aw sila akong dalibibi kay pirmi nagisib murag di man mag-uul ba pirmi nang malipayan ba sa tapukan nila dire eh. So, ako labot ninyo ay wala mo kinira lang kong kotse bay. Saan yung kotse ako ning paliton siguro malipay ni siya ba kaya akong paliton ba. Nagsindaw-sindaw ba, balising sa lang ko yun, yan ako na palitog na naikorta. Hala, ay magdula sa ta diri sa World of Fun, ay sa wolf ba? Ito ni pati ko ni zombie hay, kaya mamatay ni zombie hay, bay. Hala, ang game over na lang ko ani, bay, ulis na lang ko buhol, ay, gaya ni. So, biyahin na tano, uli, buhol na, na tamo uli na, babay sa tang pamamartin akong lolo, babay ba. So, bot na minna, gaya, itsa sa angklay. Itcha na ba? Kuya, itcha eh. Sige na ba? Itcha. Uno. Patuyok ko dyan mo. Tuyok. Sige, tuyok. Ituyok sa, tuyok. Itcha. Ikan na bay. Itcha, may pang angkla bay. Sayop mo ng angkla. Ibutang mo sa yuta. Sunan na ta sa Bohol guys, no? Ang mga abay na nata sa Bohol bay. Province of Bohol na bay. Pa-pictures ito sa tong kaluha bay, bay. Gwapo ha bay. Kasi gwapo bay. Ay, okay, gwapo pa ko bay.